So mga kabayers, mga suki, nagduya na akong mahal sa kinabuhi. Katulgon. Inaabot sa iya sapatos na nagpatahi sa sapatos. Ay ugma, di mo biyahe ugma kay Sumba man. Sumba man sa women's ugma sa Barangay Agusan, Cagayan de Oro. Apil man siya og Sumba. Ako ay mag-video sa iya ha. Mga kabayers, mga suki. Magsumba-sumba siya umama. Pag-legging siya, makita lang iyang mga uniforme niya kung unsa gid ka kuan ba? Tada ang uniforme. Kung baga pa magulang lang sa kuan. Bungot sa ukos. Magwang sa bungot sa ilaga. Mga kabayers, mga suki. Ako kay siguro suki ang iyagi yung pagsayaw ay yara mo kita ganahan sa tong abangan. Diha ra mo kita sa kadugayon. Nga og sayaw makita ang iyang living. Akong anak na ko mo'y magtudlo o sumba uma. Kung nga katong anak ko na kabasaan, mapit ko sa sumba. O katong sa Del Monte po nga akong anak na ikatulo, ay katuwa. Apil ko sa sumba, ugma, kita ugma pohon. Sumba zero, sumba dancer mo sila ko. Mga kabayers, mga suki mo. Iya pa lang ipakuha niya ang buhok. Patina pa lang niya kay para medyo teenager pa lang ba. Mga kabayers. Mga suki. Duyan-duyan pa lang siya karon. Duyan pa lang siya karon pero ugma, hindi na siya magduyan. Matigil na siya sayo sa gym, barangay gym. Mga kabayers, thank you ha. Nalingaw mo sa akong istorya nga puros joker, binuang nga mga istorya pero dala tinood mo. Hi. Dalaga, Olivia. Tanawan niya ni sa kwayot. Ambot ako cellphone na ako pa na ipa. Nga naman start ni Buloy-loy. Okay? Inatok. Iwan sa amo. Sa TV.